Madjong adlaw ni tanan diha mga kagahi. Di ami karon sa mo ang mga tanom mamuubo sa ami kay garabing luujan na. Wa naman uwan na. Da guys, nakadaan na pagbijaba si Undoy guys kay wa mo kumuuban kay garabing katirpilar. Tambok kaadyo katirpilar, kargado jug vitamins, grabing dagko akadya. Bisan tuod o kanang di na sayog makakatu-katu ni mo nga na kay wa may balhibo. Ngil-ngig. Lain ka to tanaw si Undoy lang wag bijabas na uli na mi igor mi na muubo dadto. Ngano na, nang kiat man, garaon no. Ay na maghukas na kay maligo na magkaha. Ganahan magkamaligo magkiat-kiat ba. Guys, giluto ng linlin tong noodles nga gikan og Korea gibutangan og pitsay. Hani kay lasa dani atong tilawan. So diyan nag noodles nga gikas Korea tanawon tag unsay kalahian sa mga noodles nato dari sa Pilipinas. Tangan pero luto gamay nun kay bisag carbs na ni, di man puta mabuhi kay pag way luto. Be. Babaw. Hang hey pagidang lasa murag mas tabang siya kaysa sa atong mga mapalit din sa ato ang local nga market. Kay gidaghan man nagsabaw kay di mo gana basi di ka gana kay lang hanga. Ito naman kan ko hang. Salamat ka dun nagatag dani. Ma'am Jem in Korea. Salamat. Nagdaman si Undoy og manok nga karne, magtinula mi. Kita mo doon na kapajas. Nanangaan nagang bata kay gukod. Na may lingkuranan dari. Ukat katratadan lingkuranan arong maabot na tagali. Kani hinog naman ino, di ba? Hinog na. Kari. Kari na laman, kaya di pa kadyo hinog. Kaya, sagos tinula. Kaya may sayutis, oh. Kapadas na lang. Ito, nagang bata, mukha nag-iihaw. Yan ako nag-uwara na kapadas, mukha na mag-iihaw. Wow! Okay, insay na. Hinog-hinog na, pero pwede pa na. Hinog na. Isang is na na. Tama na ni panihapon ni Sudana. Our ingredients for our tinula: ahos, luya, sibuyas, siyempre manok. Tinula dagway manok, pakno kamanday pura mi. Oh, kapajas nga kabangaan. Dugangan pa ko nilini kay gamay pa kinalan daghanan og kapajas. Dinalaman to kay murag daghanan rapod murag di na dyan tinulang manok, tinulang kapajas na inunin dan manok na sa hug. Kay na monetize naman magpalabig upload. Ang among Korean noodles dahil bali na rin dahil gamit pa ni, kaon pa ni hanggang mga alas 3 o pukasan. Luwi ka dyan yung mga lutuan, bunog ka dyan. Ano nga pirmi lutuan? Malain. Dara itong Korean noodles. Kasi mukhaan diha. Pagluto, mo. Pwede ra ka magluto daglaki mi. Mas tindahan, mapalit ni mo. Balik, 12 naman siguro laki mi ron. 15, mahal naman siguro. Tangig, pila? 14. 14 na, wali ko makatag na. Ang mahala na. Sa una kay 5 ra to. 5? 5 ra na. Guys, nakoy chika ninyo guys. Nakakita na ang taktik sakdan na. Nga. Karon na tagadlawa palito ni sadyo gali kog mata ga ilis ako gani nagpanglakaway mo kun balik na pag ilis ug kana nay pangdari kay ingano sa di ko no madadon bis kay naa na. Wa man madadon kay ngano. Gahapon ko no sakdanan okay pa. Sus kay ning text sa ang amigo katong may kuno hay murag tulay ba. Ingan man nga. Wa naman mo andar na nabuing na. Mura ito may kanang ang hilan pa. Kailan buka pa na mo napalit. Nakakita na may crack. Pero wa pa pud ingag na. Dajon. Magkapa lagi tamig sa jom. Sa jom nga mata. Sa jom na naman. Hindi na lang maglain. Ang isa sa kunong paliton. Kada sa lamang kunong gamay-gamay. Kay di sumis ka tong dakong mahal man. Ato na lang kunong gamay-gamay. Kay mamalit kuno po dyan. Botilya. Todos na ni. Botilya, puthaw. Nga na, umalit kung dyan nga ng mga scrap. Kaya wa man jay kung ano magpugi ka. Why imposible?
biyahe. Halas Lindy nangawat og saging. Angin lagi na ang kakaninin kog saging. Wala lagi. Di ba ka nabugtok day? Di pa ni mo ipakuan na yan na ramday. Hala na daot ang day gihapon. Sayang ang pagkadjog dito bo no. Tukar jud pagkasalaris kawat sa saging. Naningos ko yara to ka nakakita ko isda dagko. Mo ba diyan nakakuha na? Ala guys, aral lami guys. Walong dog uning bagi. Bisog tanyo ni kanon. Kakuha ba ka? Ha, sakot. Kuha dang? Ansay kuha day? Patanaw ko day. Pwede na ba na ipari sa saging? Hala. Dako man di ay pud. Ito. Bukan ka dalin? Tanaw na dito. Kurang pantot. Asa na pantat na hawan. Hawan. Pag tanaw na dito kay magkuha ko saging. Pantot na tinuk na. Yehe, kaso ano na Nalagi ko lagi himbis, ug pantot ay himbis. mo kun himbis dan nga lapo ka man nakita ano. Grabe mata ni Linlin Sali na mday punis ilaga dan ginata ni makasuhan. Ilaga mo unang kasuhan nila. Di mo unang pangawat. Dapat ko din mo iko garabog ata. Taas lagi. Taas lagi. Hait na lagi ng sundangat eh. Hait ka po. Hait uy. Ay galiyot eh. Ano dito yung mataginit dani? Kasi may ilaga na ni mo dagan ron. Libada naman yung ilaga. Naku eh. Ilaga. Juk. Nga dyan. Moron ko na ilang kaon. Grabe sa nina. Wala kay kasuot. Ganit kanira. Kasi na yung bitaw. Sapatos. Kuya, nangipon gagmara pero Bilid. sila bisa nina di ay. Kau na sa nina. Sanina, Ika ka makuhilak yung uniform. Buslutan ka. Klasika. Kanil talaga. Mga bag. Salin na nas ilaga. Ano sa siya? 1 2 3. Sa matagawan din. 1 2 3. Impan pa rin po. Mas Linlin guys, nag-ihog ba na kun? Halag kamot. At sa tanaw ng luto na pare. Kaya dyan matuoy, di ko ganag matuoy. Ay, luto na. Sulbad ang cravings. Aran dali, aran na luto. Mabitong wala may naghaling guys. Gawag pa ma. Kaspahon pagkag pinakalit, mag-agbo, nandiya. Kapagad-pagad pag yung mga kuan, kapasupa-supa ka. Kaya inita, mas gawas. Dali, raka dyan na luto. Ano ba? Ang gapuhat yun. Guys, dyan na guys, oh. Guwang ka adyo, ang lami, Amo pong iparisag buwad. Yurot na ni mo. Ano naman ang taguan na dyan, Mura na mag-hatrik ilugan. Barapli naman. Paan Oh guys, pura ba dyan kong lami guys, oh. Mga manigit. pati. Dinakpang doon nilinlin. Ay, pare sa saging. Speak na. Saging Dengan tala. Makaon man na. Kalay mo gurami. Di ko na. Kalinlin na. Basig, laparuhong tala na. Sabad-sabad. Pagkamit niya dyan. Orange bulo. Ang dami Be? Lahat ko siya kuhan sa dagat. Unod. Be? Ay, gibutangan na na. Daghang seasoning. Additives. Medyo ay. Hello everybody, hapon na guys. Magpakain kong Dalton. Panihapong Dalton tinula. Sabaw o chicken hagi kusnitan og unod. Sa pagaysa ka nalubog ngano ba ni? Pag gani mahurot guys sa umang saging nga gidungag kay ang daghan lagi pa gidungag kay. Abi kog dadong linlin da pa Lakaw na magus linlin kani uli na jawa may nagkastorya ka nagpakuan sa bata nagbag-ong mata. Gahapon na naning mata. Nga na mawakwak ka na. Tama na pa na alauna. Hindi pa na matubog sa juro. Guys, 6:30 in the evening. Naligo ko. Kaya nanimaho kong wakwak. Mulakaw ko karon guys. Every Saturday sa hapon, mulakaw ko. Gabian ako na muli. Kaya practice mi kanta. Diya karon, madyo ni kada ko'y bisita nga driver. Di ko karon makagastos og habal-habal. Kaya na yung motor da ari.
Wa may drive kasi undoy mabilin sa bata. Dapat buban man sila undoy ja. Pamas dal tun totally na adyo gud jarang abuga dito musamot unja. Jahang safety. Damo ko driver jarang ko pahatan na pakitan mo na ang driver. Ang bisita nga driver dia wa pa nailigo guys ha pero gaamag gyapon no lupig pa mang naligo. Kay naligo wa magyapon taksa. Magyapon. Now iring giuwagan. Ano pag wa maligo kay gaamag-amag pag-agi. Oh, nagamag bang po guys? Adol kami nusin so amag labas ka ito. Wala naman ka skincare daw. Ara naman kapuja di naman maapas na skincare magsig pa magul na magsig skincare pa di na jud. Mga magyapugat ang kuan gudron. Matabang. Kapuwan. Ano sige pagbalik daw. Bata mga ato yung pagko na bilin, di mo kang buhay go pagko guys. Yung sila guwapa ko pugli magpagko. Diya kay di man di ko mabuhi kaya ramang ka. Aliwaros. Nuglay na lang ako diya kay yan naman ang mga bali sumutundog. Nuglay ka na. Manghimuta isa, himuta ka na. Ang nalagi ni nga, nalagi kaya sud pa mo kung nagkuha ko sang pagang kayo. Mamanag ang buhok. Diya magmotor dyan, di ko muangay. Huwag maglipad-lipad, di masudlay. Di ang perfume guys. Ikan sa Shopee, tulo ka buhok. Gatos raman siguro to. O Shopee, di Shopee. TikTok. TikTok. Kasi kung pangitas ang cellphone guys, ginawa ko haman nagi. Wala na sa rami, tiguwang gadi. Jawi na mo. Ato sa ami guys. Sa kay gang napindi sa balintuman.